Mga Buhat Kapitulo 9. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Niadto siya sa pangulong pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinagoga sa Damasco, nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Ipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nagingon, "Saulo, Saulo, nganong gilutos man mo man ako?" "Kinsa ka ba, Ginoo?" mangutana siya. Ang tingog miingon, "Ako si Jesus ang imong gilutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad ug didto sultihan ka kon unsay imong buhaton." Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nanghunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Gibangon si Saulo ug gibukan niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa, ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita ug niining panahon na wala siya mukaon o muinom. Dito sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon, giingnan siya sa Ginoo, "Ananias." Ug mitubag siya, "Ania ako, Ginoo." Ang Ginoo miingon kaniya, "Lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag Tul-id, ug pangitaa dito sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo." Nagampo siya, ug sa panan-awon nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias. Misulod ug unya nipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, "Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga kadaotan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan dito sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan." Ang Ginoo miingon kaniya, "Adtoa siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug gipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod sa akong ngalan." Busa, miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, "Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo." Diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Gipindog siya og gibunyagan ug mikaon siya ug nabaskog. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Niadto dayon siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya nangatingala ug nangutana, dili ba mao man kini siya ang dito sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan ni Jesus? Ug dili ba mianhi man siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainiton ni Saulo ug lig-on kaayo ang iyang mga pagmatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini, wala makatubag kaniya ang mga Hudiyo ug nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudiyo sa pagpatay kang Saulo. Apan nahibaloan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan adlaw ug gabii aron ilang patyon.
Apan usa ni ana ka gabii gikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod ug gitunton nila siya sulod sa bukag gikan sa taas sa paril. Niadto si Saulo sa Jerusalem ug misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa na siya ka tinun-an busa na nga hadlok silang tanan kaniya. Apan si Bernabe nitabang kaniya ug gidala siya ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo dito sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Ya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus dito sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug milibot sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti og nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Griego og pinulungan apan nangita sila paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsuonan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Busa ang iglesia sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton gayud og kalinaw ug nalikon. Sa nagkinabuhi na sila nga mahadlokon sa Ginoo ug hinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa iglesia. Niadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana ka higayon miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Inias nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo ka ni Hesukristo busa bangon ug hipusa ang imong higdaanan. Diha mibangon si Inias. Nakakita kaniya ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Jopa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga gingalag Tabita, nga sa Griego pa Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas ug gihaya dito sa usa ka lawak sa itaas. Ang Jopa dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an dito sa Jopa nga si Pedro dito sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Jopa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga nanghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kuko nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingnan niya ang patay, Tabita, bangon. Ug gibuka sa babaye ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro milingkod siya. Unya gigunitan ni Pedro ang kamot sa babaye ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutulo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Gikahilap sa tibuok Jopa ang balita mahitungod niini ug daghang tawo ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa Jopa ug pipila ka adlaw uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Mga buhat Kapitulo 9.